Festival na himugso gikan sa kasaysayan sa lungsod o gihimo kini nga sayaw pinaagi sa usa ka festival labi na sa fiesta o sa adlaw sa pagkahimugso sa lungsod. Sa paglambo sa panahon, ang nahiandan nga pasundayag sa mga panghitabo nga susama niining atong pagabuhaton karon dili na base sa kasaysayan sa lugar. Among mas gipili ang pasundayag og mga karakter sa atong komunidad, diin ang matag-usa niini atong makatunan o pagtulunan. Kini nga pasundayag halad sa Virgen del Rosario sa mga Biliranon. Arriba, Biliranon! Timer starts now. Usa ka kabus na magtiayon ang gigasahan og duha ka anak nga lalaki. Ang kamabuwangan nga si Dencio, nagdako nga matinahuron o mahadlukon sa Diyos. Apan ang kamangguran nga si Deliong, nagdako nga barumbado o nagbulakbol. Silang duha nga mga bata, mga utukan, ug anaay gisunod nga mga prinsipyo. Ray, dili na nato kaya ang mag-eskwela aning duha ka bata. Ato na lang ibilin si Dencio sa simbahan aron makahuman siya og eskwela. Unya, si Deliong, dili na lang sa ato ah. Bahala na og mag-antos kita sa kalisod. Sige, Lucia. Muara na mi sa eskwelahan. Pag-ampi mo sa simbahan. Nilabay ang mga kapatikan. Si Dencio nahimong usa ka pari sa lungsod sa Biliran, ubos sa giyan sa simbahan. Samtang si Deliong, usa sa mga lider sa mga aktivista o gahimong labaw sa mga NPA na patok sa gobyerno. Dong, nagpasalamat ko og dako nga nitong hakas sa akong gihangyo nga paningkita. Gimingaw na kaayo ko nimo igsoon ko. Dencio, wala kong ari aron maminaw sa imong mga tambag. Nakalimot ka na imo kong gibiyaan. Asa ang hustisya o kaangayan diin ang mga pobre magpabiling kabos o mga adunahan samot ka dato. Tumatyak ko! Nasayog ka, Biryo. Kung nibiya man ko kaniadto, kana tungod og alang sa atong pamilya, aron mahawas kita sa kansud. Kanunay ko ikaw nga giampo sa kahitasan, nga giyahan ang imong hunahuna, nga mosurrender ka o balik na sa sabakan sa atong Ginoo. Ginoo! Walay Ginoo! Ni ining higayunan tapos na nako ang atong pagkamaragdoon.